Mipasalig si Bukidnon Province Governor Unil Roque nga hatagan og pagtagad ug iprayoridad sa iyang administrasyon ang road network sa iyang probinsya. Nang hinaot si Governor Roque nga magahinan og pondo sa national government ang ilang road network kay wala sila igong pondo aron mapasemento ang mga kalsada ug maayo ang mga farm to market roads. Sumala sa gobernador nga kulang ang 20% development fund aron mahingpit ang mga proyekto tungod sa kadako sa sakop sa entero Bukidnon Province. Nagilangkuban sa duha ka mga syudad, 20 ka mga munisipalidad o 464 ka mga barangay. Well, as a provincial government, dili man kita ang pinaka-direct sa tao na pa may barangay and LGUs na munisipyo and cities. So, kita sa provincial government, ang atong gusto nyo is road network, number one. That's why we are implementing something different sa road network. Kaya ang mga munisipyo, mga baryo, mangayo sila ang kwarta sa probinsya para dalan, which is gamay kayo. No? Sila watay mahuman. Kaya gamay na kayo ang kwarta sa probinsya sa gobyerno. No? Sa 20% development fund, mo na siya magamit. Hindi mo diha, pilaran na siya. That's only 700 million for 464 barangays and 2 cities and 20 municipalities. Apil sa prioridad sa provincial government ang edukasyon sa kabataan sa probinsya. Make a program na the provincial government will spend on the equity para sa road network. No, para ang mga munisipyo mag-process sila o mga national funded na mga projects sa dalan. Para ang provincial government mo mag-equity para sila, dili na sila mag-problema na magamyan ang ilang NTA or ilang 20% development fund. And then of course, education, that's why sa ato ang social services, Provincial Social Welfare and Development Office, the process sila o mga help sa mga estudyante, no? Unang mag-apply ang estudyante online, no? Para walay politika, wala kayo'y binuang, no? So muna nga, it's better sa online kay para first come first serve basis din siya. Gawas sa road network o edukasyon, apil sa long-term plan ni Governor Roque nga mapalambo pa ang natad sa agrikultura. Aron mulagsik og balik ang ekonomiya sa probinsya nga naapektuhan dihang mihapak ang pandemya. Economy of Bukidnon is really based on agriculture. No? When it comes to tourism, no? We cannot spend too much on tourism kung gamay ra pud ato ma-attract. Diba? Because Bukidnon is dili man siya beach haven, diba? And it's an agritourism and then environment tourism. So muna nga, we just need to wait for the airport, and then that's the time really that we will be take seriously spending much money on tourism, no? Because why spend much when gamay rang ROI ang return? So better to spend more sa diri sa butang much needed pa ang funds ng sa atong probinsya. Kanhi kongresista si Governor Roque ug kini ang unang termino sa iyang paglingkod sa probinsyal nga gobyerno. Si Roque ang mihulip sa pamilya Zubiri nga dugay na nagpuli-puli ug upot sa posisyon nga gobernador. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Province of Bukidnon. Stay safe.